Hello mga mems! This is Lur Magaragara. Welcome to my channel. Charot. Murag correct. Part of it bugas, charot. Oh my gosh, inita jara. Halika, sama tayo magsuri-suri. Ato tag-almola exchange. Mugawas-gawas din pag may time. Tanaw na to pila ilang rate dito, diba? So, ubanta! Mag-init-init ta. Magdawang tagpadyong, magdadi tagpadyong. Oh my God, ang init mga mems. Bato ko sa Money Exchange kaya magpadala ko kwarto pet bugas, charot. Oh my gosh, inita jara. Saan yung mga langit? Oh my gosh, harang inita mga mems. Medyo kayo na lang doon lang itong rin ay mga kahoy-kahoy nga ano. Sayang silang buwak. Medyo huga man rin nga side. Ay, Diyos ko ng daghantang responsibilidad. So need na to, need ta magpadala, diba? Nakapudyo ko aning badya sa una, ilan ni mama. Kung before pa ko nagtrabaho sa hospital, dire ko nagpudyo. Among silingang ano. Dire ko shortcut ko, di ko musubay yung dalan, kaya arang ka na sa init, rabag, fadjong na ako. Saan yung init, tapos kusog maghangin, eh. Haning garap si hangin. Maletad ni atong padzong. Init agad as in. I'm not joking, char. As in, arang kainit. Jabria. Hindi ako sa Jabria, char. Wato ko sa Almola. Kay, tanaw na natong kuan, pila ilang rate. I miss this place. Taon-taon si kuan ni Pudyo ng building. Ila ni mama. Yes. Lakaw-lakaw din, practice o baktas pag may time. Saan naman eh? Nakuan naman eh? Parang labungan naman eh. Ay bako nga building diri nga i-okay na yun. Happy to siya mahuman. Sa una skeleton pa ni karon murag kuha na siya buo na. Nice. Building very nice and very clean. Arang katahimik kaadto diri nga ano nga lugar dapit Jabria. Ara kanindot si Zakay dili bitaw sa ingog crowded nga ano nga lugar lahi ra sa Farwania, Salmia, Hawali. Dito mahabula ka ng mga kuan-kuan ba nga dapit, murag ka ng kuan crowded nga dapit. Dire Jabria lahi. Arang ka kanang murag peaceful bitaw. Perte yung inita mga mems. Uga man pud atong kasing-kasing ani uy, biskay uga na daan. Oh my gosh. Para Almola Exchange. Dire ko grabe as in arang ka init din ako ma-describe ko kung unsang inita. Mura jud ka giganggang ka. Iganggang ka sa kalayo. My gosh, gihangak na ko. Ni arata ka sambok. Dire ko. Na siya hangin pero ag hangin init po, di ko ka-imagine. Almola Exchange dire ko. Kay mga butan ra ba ni sila dire? Di na ko mo adtog Salmia arang kaladyo. At ara inita din lang ko sang silingan. Medyo sa Jap pero at least nara sa Jabria. Oh my gosh, I'm here. Yeah, champions. 25,000.
After taning atog almola, nagpainit-init, nagsuroy-suroy, magluto taog, custard, cake ba ni siya? Basta nga, mauna siya. Ang ingredients ani ni mems, mga mems, ano lang, milk, sugar, o kanang ni custard powder. Maura ni siya, very, very simple. Tapos lami, tapos humot, as in full package, charot. May paingana pa di ay no, di ba? Oo, basta mo na siya, custard powder, easy to prepare. Mauna siya mga mems. Lami jud siya, lami as in, dali na gadud si Jahimuon, anong ka simple, very very simple. Mao ning balik ta kog lutoan ni murag naka duha tulo. Kuan ni siya. Half liter of milk. Just practice ta ba para ingon charot. Lami ra ba sidya? Kalimot lang ko palit og kuan. Mura ko siya mahaba pero custard powder ang gamit. Mura siya mahaba pero custard powder. Nakalimot ko palit og mani. Pwede ni siya haluag mani. Nakahimo na ko ani gilamian ko. Pwede siya i-serve og cold or hot. Ano siya mga mems. Diba? Wow, gara ragod niyo eh. Duh. Sticky na siya mga mems. Nagdibod-jabo na. Sticky na siya. Tapos maya-maya ni ano na, okay na. Pwede na. Oh, excited. Done already mga mems. Lami dun siya. Mura siya maha. Maha ang kuwan pero lami siya. As in lami. Char. Ni ang resulta sa ahong luto-luto. Dahil ginamos o hinatag ni Grace. Shout out to Grace. Mary Grace. Sa imong ginamos konti na lang. Musig na pa imo da dugangi. Char. Ganina na ito kog Almola Exchange. Tapos 172 ang rate nila. Medyo okay na okay. Tapos, way lingaw. Pag maglimpyo sa room, nagluto-luto ko aning custard, chorbanes. Then, ato sa pabugnawon magamay kay murag init-init siya mga mems. Musig mapaso atong kasing-kasing charot. Mauna ni siya mga mems Kuan na siya kuan jud siya. Kanang murada jud siya maha. Ara siyang kahamot, as in humot, arang kalame. So ako siya ng pabugnawon kay mauni akong kanon. Kuan na ni siya mag dessert char. Dessert, socialin si in the lerms. Gara-gara ragod ni. Oy, vlog ba? Oy, lingaw. Day off na ko today. So, after naglimpyo sa room, tapos nasang gipaabot, nga mo bugnaw kay mukaon ko. Ara si Jang kahumot, lami nga humot as in, zamaha gado si Zamura sa zagmaha. Nasa house sa Jang pa, pabugnawon kay para masarap. Naglibot-libot ko ganin, nagikag almula, naglimpyo sa room, tapos naghimo ko aning dessert ko no, pero wag ko magkaon kay diet ko mga mems. Tapos maato kini di makatiguwang kanang kini di makatiguwang takahilig na tamot na news. Sa aho ra pod ba amot ka sa uban ba? Sa aho ra pod nga kuan murag di na ko hilig da ng mga drama di man jud ko hilig og drama, horror, action and mga churbanis ang gusto na ho. Tapos tanang kuan ako kanang interesado na ko mo tanaw ka ng mga news kay murag kuan bitaw mga panghitabo sa tibuok kalibutan, especially sa Pilipinas, unsa na mga panghitaboan bitaw ja magkuan po ko magsubay po ko sa kantong BBM. Di ba? So nga na jud na siya mga memes. Tapos karon kay murag kuan naman ning uso na pud kuan. So balik na po ta ani og tumar saon na lang para makusgan ang kalawasan. Nay nag-ingon ako dito ako magbisaya, magtagalog ako para maintindihan nila. So hindi ako magpapakita sa video ngayon kasi sobrang pawis ako kanina pa ako naglilinis ako. Naglinis after nagluto-luto ako nitong custard powder na ala lerma charot. Kay ganina nagsuri-suroy ni atog almula nagbakas-baktas na limpyo kana nga balon kita mo nga balon kana kadto nga balon nanay ko ready na sa birthday party char. Birthday party mga mems. Mauna diha. Ayan tan-aw ko niyo sa SMNI.
Anak ko. Ingana na ning matiguang ta sa ahor pod ba sa ahor po ko galingon ba na uy nagkatiguang ko murdi na ko hilig sa mga kuan. Interesado na ko sa mga news, sa mga paghitabo sa kalibutan ana bitaw char stories na di ay to. Unya mga memes. Mukaon ako kay haning tilawan ning ahong hinimo kay lami-lami na gajud ni as in ako na ning tilawan ni akong hinimo kay mura sa zagbugnaw na si Jack. Kay bawo gud ko lami ni as in lami pero mas lami ko. Peace. Pero mas lami bitaw ko charot ra mga memes. So, wala seryoso ya. Gara-gara ning ato. So, dinhin na lang kutob. Stay pretty and healthy. Bye. Thanks for watching.